Kato bitang gidakop si Jesus Christ, unya butang tunok ang iyang ulo, unya gipasaan niya ang krus. Pagkahuman gilansang siya didto, pagkahuman ingon siya iuhaw ako, gipainom siya suka, gilud-an pagyud siya, ulaw kaayo to sa iyahang part tungod kay Ginoo man siya. Pero iyang gipaubos iyang kaugalingon aron lang gyud kita adunay kapasayloan sa atong mga sala. Nag-ingon diri sa Hebrews 12:2, itutok ta atong mga mata ngadto kang Hesus ug maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tinghingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So mao to iyang gibuhat aron lang gyud kita makabaton og kaluwasan kitang tanan nga modawat kaniya.